sa Dios. So balik din na itong mga mi-response mo kumpisal ta. Sa mabasa sa Ebanghelyo ni San Lucas, no, ang anak miingon siyang amahan, "Tay, nakasala ako sa Dios ug kanimo. Dili na ko angayang tawgon nga imong anak." Apan ang amahan mitawag sa iyang mga sulugon ug mingon, "Dali," mingon siya, "dad-a nga ri ang labing manindot nga bisti ug isulob kaniya. Sulobi usab ang singsing ang iyang tudlo ug sapatusi siya ug kuhaa ang linami nga nating baka ug ihawa kay magkumbira kita kay kini nga akong anak namatay na apan karon nabuhi. Nawala siya apan karon hikaplagan." So gi-restore ang tanan. Nganong gi-restore? Tungod kay siya ni repent, ni pauli, nangay pasaylo, sa ato pa ni kumpisal, gipahiuli samahan ang tanan nga iyaha. Bisti, nindot nga bisti, but pasabot, unconditional forgiveness. Sing-sing, restored identity. Sapatos, renewed purpose and meaning. Nya nating baka, joyful celebration. Giuli ang tanan sa dihang siya ni balik o nangayo o pasaylo. Ingon ana ang epekto sa sakramento sa kumpisal every time we go to confession. Laing epekto sa salang mortal. Mupahimulag nato gikan sa Dios. Ang salang mortal mubugto sa atong kadugtungan ngadto sa Dios ug mupahimo nato nga iyang kaaway. Sa Isaiah 59 verse 2 ningon, ang inyong Hinoong kalapasan mao'y mag-ulang kaninyo ug sa inyong Dios. Ang inyong sala mao'y hinungdan sa iyang pagpahilayo kaninyo aron dili siya makadungog kaninyo. Mulingayo ang Ginoo mga igsuon. Basta magpakasala ta, magpahilayo siya nato. Mamahimot ang iyang kaaway. Pero kung kita mo kumpisal usap, maapo na yang epekto. Mupasig uli nato ngadto sa Dios, pinaagi sa sakramento, kita ibalik ngadto sa pagkahigala sa Dios. Sa 2 Corintios 5:18-19 ingon, gibuhat sa Dios kining tanan ug siya usab ang nagpasig uli kanato ngadto kaniya pinagi kang Kristo ug gihatagan kami niya. Buot pasabot si San Pablo sa buluhaton sa pagpasig uli sa uban ngadto kaniya. Mo'y among mensahe nga ipasig uli sa Dios ang tanang tao ngadto kaniya pinaagi kang Kristo Jesus. Udi asab sa Juan 15:15 nagingon, dili ko na tawgon nga mga sulugon. Dili ko na katawgon kamo nga mga sulugon, kay ang sulugon dili mahibalo og gibuhat sa iyang agalon. Hinunua, tawgon ko kamo nga akong mga higala, kay gisultihan ko man kamo sa tanan nga nadungog ko sa akong amahan. Yung saan na to pagkadungog sa gisulti sa Dios samahan kung naata sa estado sa sala. So kinahanglan kitang mangumpisal aron mahiuli ta diha sa graces of God. Tapos ang epekto sa salang mortal. Mupahiagom nato sa impyerno. Ang salang mortal kung dili kay nulsulan silutan sa dayon nga kamatayon nga mao ang impyerno. Diha sa Pinadayag 21:8 nagingon, apan ang mga talawan, ang mga mabudhion, ang mga malaw-ayon, ang mga mamumuno, ang mga makikhilawason, kuya ni makikhilawason, ang mga salamangkiro, ang mga nagsimbag Diyos-Diyos, o ang tanang bakakon mahiagom gadiyod sa linaw nga kalayo ug asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Pinadayag 21:8. Epekto sa salang mortal. Pero kung ato sang makumpisal ang maong salang mortal, muluwas ka na to gikan sa impyerno. Ug kung ang dautan usa mo biya sa iyang pagkadautan ug magbuhat na sa matarong makabaton siya sa kinabuhi. Ezekiel 33:19.
Nya aduna pa diri sa 2 Pedro 3:9, ang Ginoo dili maglangan pagtuman sa iyang gisaad sumala sa gingunahuna sa uban. Apan siya nagpailob kaninyo kay dili siya buot nga may usa nga malaglag kun dili nga ang tanan maghinulsol o mobiya sa ilang mga sala. Dili gid planos Ginoo may igsuon na kita maimpierno. Mga taas kisag pailog, magpaabot gid siya mobalik ta niya mga itag pasaylo. Mabitan na mga igsoon makapahinuklog kita na kadako gugmas Ginoo. Daghang kaysa gihimo aron kita maluwas. So kung kita di magimaluwas mapupunta ta sa impierno, hato na ginang sa mga igsoon kay gitagaan tas tanan nga kahigayunan og mga pamaagi. Karon mo prosita epekto sa sakramento sa kumpisal. Usa, dugang grasya aron mulig-on kanato sa espirituhanong pakigbisog. Ang Dios nga tinubdan sa tanang grasya ug mo'y nagtawag kaninyo sa pagpakigambit sa iyang walay katapusang himaya uban kang Kristo maghingpit ug maghatag kaninyo kalig-on, kusog ug sukaranan nga dili matarog. So kung aduna ta sa sanctifying estado sa grasya, malig-on ta kana mabasa sa 1 Pedro 5:10. O kining kaduha, one of my favorite, may kalig-on ako sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahong maghihatag kanako ni Kristo. I can do all things through Christ who strengthens me. Philippians 4:13. Laing epekto sa sakramento sa kumpisal. Pasaylo sa sala. Pinagi sa niini nga sakramento ang Dios mohatag kanato sa kapasayloan sa atong mga sala. Ug unya silang gihuypan o giingnan dawatan ninyo ang Espiritu Santo kang bisan kinsang sala nga inyong gipasaylo akong gipasaylo kang bisan kinsang sala nga wala ninyo pasayloa wala usab kini mapasaylo. Juan 20:22 ngadto sa 23. Nagreferido ni siya ngadto sa mga apostoles nga iyang gihuypan sa Espiritu Santo. Ug sa buhat 3:19 ningon sad busa paginulsol kamo og balik sa Dios aron papaso niya ang inyong mga sala. So epekto sa pagkumpisal, pagpapas sa atong mga sala. Naunsa may sukaranan ini diha sa kasulatan. Ang sakramento sa pagkumpisal mo ay pagpadayon sa buhat ni Kristo sa paghatag og pasaylo ngadto sa mga tao. Mabasa ni nato sa Mateo 1:21, din ang anghel nagpahibalo ni Jose. Nganli siya Hesus kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. Diha usab sa Mateo 9:13 naingon sab. Si Jesus mingon, kay wala ako moanhi aron pagtawag sa mga matarong kundili sa mga makasasalo. And finally, sa Marcos 2:5, sa dinhi pa siya sa kalibutan, si Jesus nagpasaylo sa sala. Siya mingon sa paralitiko, anak, gipasaylo na ang imong mga sala. Ug naukay ang mga Pariseo, kaya ang Ginoo ra mo'y makapasaylo. React sila ato. Aron pagpadayon sa iyang buluhaton, si Jesus nagpilig mga tao nga iyang gihatagan sa kagahuman sa pagtudlo, sa pagbalaan o sa pagdumala sa iyang panon. Ano man tanong, Mateo 28:19-20, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit, teaching them all that I have taught you. No? So natugyan siya, nganto siya matinunan, nag-assign siya ng padayon sa siyang buhat sa pagpasaylo o sa pagpangluwas. O diha sa Juan 20:21 ingon sab, ingon nga gipadala ako sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. O kini sila gisuluban ni Hesus sa gahom sa pagpasaylog sala. Dawatan ninyo, balik ya po no. Kani siya one of the key takeaways sa nga teaching. Kani gyung Juan 20:22-23 nga nag-delegate sa power ni Lord ngadto sa iyang mga tinun-an. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini
pasayloon. Nya kinsa man gibinlan anang maong gimbuhaton, di ba ang mga apostolos ba? Nya kinsa may sumusunod sa mga apostolos, di ba mao man ang Santo Papa ug mga kaparian? Therefore, kinahanglan ta musandig sa tinuod nga iglesia aron kita makabaton o makapahimos anang kapasayloan sa sala nga gihatag sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang pagtukod sa sakramento sa kumpisal nga iyang gipadangat o gidelegate ngadto sa iyang mga tinun-an. Si San Pablo mingon nga sila nakadawat gikan ni Kristo sa ministeryo sa pagpasiguli. Another proof nga gipa-delegate sa Dios, no? Gihatag ngadto ni Kristo ang gahom sa pagpasaylo. Mabasa 2 Corintios 5:18-20. Gibuhat sa Dios kining tanan ug siya usab ang nagpasiguli kanato. Ngadto kaniya pinagi kang Kristo o gihatagan kita niya sa ministeryo sa pagpasiguli. So, itong timanan mga igsoon, ang kumpisal mga igsoon, wala buhatas pare ha. Ang atong Ginoong Hesukristo mismo may nag-institute ana niya. Ang Dios wala mag-isip sa ilang masala o gihatagan kami niya sa mensahe unsao niya pagpasiguli kanila ngadto kaniya. Busa gipadala kami ni Kristo ug sama dang ang Dios gayud ang nangalyupo kaninyo pinagi kanamo sa ngalan ni Kristo hangyoon kamo namo nga makig-uli kamo sa Dios. 2 Corintios 5:18 hangtod sa 20. Klaro kay og tataw kay maigsuon no nga ang mga apostol mo ay gibinlan sa maong gahom. Ari na ta sa mga objections mga igsoon. Tubag sa mga pagsupak. Unya ako lang ipakita nimo. Ganahan man ko. Objections are opportunities. Tubag sa mga pagsupak. Unang pagsupak, ang sala adto isugid direkta sa Dios. Oh, mao kini sagad kita makadungog na migson. Direct to God man mi brad. Direct to God mi di mi magi na pare. Labaw pa na makasa na mo. Busa isugid ila dinhi ikutlo. Busa isugid ang inyang mga sala ngadto sa Ginoo. Is di Esdras Gs 11. Tubag ang Dios mo igsoon wa man siya kinahanglan mutug-an ta sa kay kabaw man siya sa nato kon mabasa man nato diha sa Salmo 69:5 nag-ingon kay ang tanan natong kasalanan wala matago gikan kaniya. Ang giingon nga pagsugid ngadto sa Dios naglakip sa pagsugid ngadto sa piniyalan sa Dios katong gipangisgutan nato ganina diin gitugyanan ni Hesus sa maong gahom. Si Hus mga apostoles no. Si Jose mingon kang akan, anak ko isugid ang kamatuoran dinhi sa atubangan sa Ginoo ug tug-ani ako sa gibuhat mo. Ayaw kini itago gikan kanako. Josue 7:19. Kay kanim ko sa migsoon kani si Akan gi-raid mangguton lang sa mga Israelites ang Jericho unya now something raid napildi kuha nila. So naila to tanang to the victors are the spoils of the war. Ila gitong naangkon unsay na dito. Pero atong Ginoo, Dios ningon, kanang mga butang nga inang gilabti ninyo ay nag-specify ang Dios nga dunay mga butang nga dili pailabton, dili kwaon. O niya si Akan na membro man ni sa kuan, flood control nga mga kongresista mga hakog kayo, gilabtan man niya tong gibawal sa Ginoo. So sa dihang nakig-away na sila sa katong taga-AI, pildi man sila. Napildi sila. 3,000 ang report gito mga espiya ni Joshua. Ay di na kinahanglan full army. Gamay ra kay sila. Kaya ra nato. Mga 3,000 pa makangker na to sila. Ay Jesus gibambunal-bunalan sila ay namatyan sila 36 ka tao. Liman ka na. So di mo nga ano man nampildi man ta nga. Uyang man atong kontra. Dito na-reveal na doon na sila sa dunay nakasala nila. Mga nagitawag ni Josue ang tanang mga tribo, apil na ang tribo ni Akan. O niya si Akan, kipatugan. Itugan siya. Gipakumpisal. Ang kumpisal si Akan, nga kuha gid siya. Patay si Akan. Patay. So doon na di ay basis nga mo kumpisal ta ngadto sa atong igsi katao.
nga gidihugan sa Ginoo nga maoy iyang gitugyanan sa pagdawat no sa mao nga mga pagkumpisal. Kaduhang pagsupak, gingon sa bulay tao nga makapasaylo og sala, kundili ang Dios lamang. Marcos 2:7. Ang pari tao na busa dili makapasaylo og sala. Bitaw no? Sakto sad. Ang pagpasaylo atong tubag, ang pagpasaylo ni Hesus og mga sala pinagi sa iyang kaugalingong otoridad maoy pagpadayag nga siya Dios. Ug tungod kay ang Dios lamang ang makapasaylo og mga sala, siya lamang ang dunay katungod sa pagdiligar niini nga gahom kanila nga iyang gipili ug siya lamang ang magbuot sa paagi aron ang iyang pasaylo madawat. Ano giingon magbuot niya nga gina siya i-delegate. Di man mo Lord ay mo pagbuot. Ingon man ginabalik mabitan ingon yung kani siya key gyud nga take away nga verse John 20:22 to 23. Gihuipan lagi sila sa Dios sa aron sa pag-ingon niya dawatan ninyong Espiritu Santo kung pasayloon ninyo ang masala sa mga tao gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili niyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Siya may pagayon sa paagi nga madawat ang pasaylo nga ang makasasala musugid sa ilang mga sala ngadto sa iyang mga ministro o sila muhatag sa pasaylo sa ngalan ni Kristo, dili sa ilang ngalan. Lain, ang pari makasasa mana usab og kadtong hugaw dili makahinlo. Mabasa na Hub 14:4. Walay hinlo nga magikan sa ingon ni ana nga kahugaw nga tawo. Ang gisgutan sa basahon ni Hub mao ang kinatibuk-an nga kahimtang sa katawhan, ang kahimtang sa human race sukad sa pakahulog, the fall of man na puno gyud sa kasalanan. Apan si Jesus gawas nun nga mipili sa mga taong makasasala aron mosalmot sa iyang misyon sa pagsangyaw sa maayong balita ug pagdangat ngadto sa tanang katawan sa mga bunga sa pagpanubos. Ang gahom sa pagpasaylo nga sala sa mga pari wala magagad sa estado sa ilang kalag kun dili nagikan ni Kristo mismo. Mao gayud ang muhatag sa pasaylo pinagi sa ministeryo sa pari. Balik lang gyapon ning Juan 20:22 hangtod sa 23. So kini siya nga verse mison. Example lang ni Megso, nako gikan ko dito. Gi-cancel na akong doctor's appointment. Dito ko sa akong cardio. Kay magpa-issue ko bag-ong resita kay di na mo dawat ang Ross Pharmacy. Kay daan ako na akong resita. No. Si Doc, cardiologist. Ug siya masakit sa heart. Muundang ba dahil nga pagka-cardiologist? Dili. Kaya naan na niya ang kaibalo, ang kanas, o ang iyang, o sa ato pa, anointing, nga siya makapanambal sa kasing-kasing. Ingon usaba na ang pari. Dili man mawa yung pagkapari, bisan to siya makasasala. Kaya gi-anoint naman siya sa Dios. Padayon tama igsoon. Ari na ta sa ang bintaha, the advantages sa sakramentohanong kumpisal. Una, sa pagtukod ni Kristo niini iyang gitubag ang usa ka tawhanong panginahanglan. Nasayod siya nga kitang tao mangita gayud og timaan nga nadawat na nato ang pasaylo nga atong gitinguha og kining mao. O kini maong timaan iyang gihatag kanato diya sa kumpisalan pinagi sa absolusyon nga gihatag sa pari. Imagine ang nagsunod ng mga direkto garta. Diretso ito, Ginoo, Lord, pasaylo ako. Kung saan may pagkaibaw, pasaylo ka. Mingon ka nga, Lord, pasaylo ako. Kanang padugdog ka katulol o da, o pagpaila nga, imo dyan mong ipasaylo. Makaingon ka na, kita mangita, magiptimaan. Because man is a social being. Lambigit magina sa si kaingon. Mangita gini siya mga signs nga iyang mabasihan. O kana makabot na to pinaagi sa kumpisalan din ang pare muhatag na to penitensya o muhatag na to absolution nga ato diyong madungog.
Dili kay gi-imagine lang nato. Puso, kaduha, ka advantage sa sakramento hanong pagkumpisal. Boto sa kitang ilikay ni Kristo gikan sa atong tawhanong kahuyang. Kung kinahanglan una nga susiho nato ang atong konsensya o atong hinumduman ang tinagsatagsa ang mga sala nga atong nahimo, kapila ka higayon nato kini mabuhat ug ang mga sirkumstansya nga makapagrabi niini malikay kita sa taphaw lamang nga paghinulsol. Ita mga igsoon, no? Lisod ba yung pagkumpisal mga igsoon? Mabita kita usay mangita kita pare yung wakaila na to. Kay mauwam ta. Nya nganong mauwam ta mga igsoon? Unsa may niiral anang mauwaw ta? Pride. Garbo na nato. Mauwaw ta buhat na itong sala. Labi pag sala, gabalik-balik. Pero tungod sa forma sa sakramento sa kumpisal nga, kinanglan ginimong pamalandungan, kinanglan ginimong i-reflect unsay mga sala, nya kapila nimo gihimo, unsay mga sirkumstansya nga nahimo ta nimo o nakapagrabi sa mao nga pagpakasala. Ma-practice nato ang humility mga igsoon. Ni ato pag ikumpisal sa tao nga wa gid ta kaila. Ug ganing nakaila samot na gid kay mauwaw ta. Ma-practice nato ang virtue of humility. Mao ni tintaha advantage of the sacrament of confession. Lain, ikatulo, pinagi sa kakinahanglanon sa pagsugid sa atong mga sala, ngadto sa pari gitudloan kita ni Kristo sa pagpaubos. Maniak ni sulti kana sa unahan humility. Tungod sa atong garbo, buot natong taguan ang atong mga sala ug mangita kita mga katarungan nga mopagaan sa atong mga sala. Apan diha sa kumpisalan, kinahanglan nga atong angkunon ang atong mga sala sa walay lipod-lipod ug pinaagi niini atong mabuntog ang atong garbo. Ang kuno ginato mga igsoon, dapat kumpisal ko, igsoon ba kinilaging kuanta padre. Unsi tawo am kilabot na sa nimo, nganong kita man ikaw ra maka pinuklo ka to biton, ako ang may sala. Ang kuno ginimo nga imong sala. Ano mga among magasuban, no? Magbantay sukad atong gibadlong kuspari wa na jud ko conscious na kay ko nga ang kunon ginako nga ako sala, akong dakong sala. Humility. Kaupat sa atong pagsugid ngadto sa pari, makadawat kita sa maayong pagtambag o matabangan kita sa pagkabot sa mas dako nga kasubo tungod sa atong mga sala ug sa mga paagi sa paglikay niini. Tano Malakias 2:10. Tano, ang pari train siya na sila parte nga ng mga counseling. So kita nga kadawat og maayong tambag. Ako bitaw mga igsoon, itambagan ko sa pare mga igsoon tungod sa nang balik-balik gitukmod ko ni ngadto sa ani counselor. Gaan ko nagnambe kanina. Istoryahin ni outside din di ra ni kay ako ra ngita jud ka counseling ani. Sige lang. Din to rest. O pagkuan to so kad 3 months ago. Garbo gyapon pamuwaw ta. Unsay kinahanglan sa mayong pagkumpisal? Lapit na kita maman ngigsoon. Dunay 5 ka mga lakang alang sa mayong pagkumpisal. Ako gyapon ipakita nimo. Anugon kay bago ay makakita. Mga buhat sa manulsulon. Una, pagsusi sa konsensya, examination of conscience. Susiha og hukmi ang inyong kagalingon aron pagtino kung nagpadayon ba kamo sa pagtuo. 2 Corinto 3:5. Kung ang akong konsensya nagsudya kanato, kung ang atong konsensya nagsudya kanato, nasayod kita nga ang Dios labaw kay sa atong konsensya ug siya nasayod sa tanan. So angay na tong examination of conscience. Gani sa karaan nga mga tao mga igsoon, sa abot mo ginikanan, dili man gani diha ras kumpisalan. Every night dayong katulog, imong i-flashback ang imong day. Naaba kinabuhat nga di maayo. Nga imo tong timan-an aron nig-abot nimo atos kumpisalan, imo tong magkumpisal. Dili lang nga didto na daan sa kumpisalan. Every day practice mo na siya. Mo ni tudlo sa katiguangan sa di pa mo matuog no. Pangay mo pasaylo sa imo sala kay wa mo siguro kamata pa mo ugma. So i-reflect nimo what transpired during the day and those nga wala gyud masubay sa kabubuton sa Ginoo, ikumpisal lang na daan.
So practice na to siya sa examination of conscience. Kaduha, pag hinulsol mo, mao ang kasubo sa kalag o pagdumot sa sala nga nabuhat, uban ang hugot nga pagtapat sa dili na pagpakasala pag-usab. Kaya ang kasubo nga gikan sa Dios makapahinulsol o makatultol kaninyo ngadto sa kaluwason. Sa second step, repentance. First step, examination of conscience. Second step, repentance of sin. True repentance, dili taphaw lang nga pag-repent. Katulo, pagsugid sa atong masala ngadto sa pari, confession of our sins to the priest. Kani katulo mo na gini mo umpisa lang kita mas pari. Kung ang kang Kristong matuohon manlimbasog sa pagsugid sa tanang sala, nga ilang may numduman, sila sa walay duda mibutang kanilang tanan at tubangan sa Dios nung kaluoy aron pasayloon. Apan kadtong napakya sa paghimo sa ingon ug tinuyuan nga mitago sa pipila nga walay gibutang, nga walay ibutang at tubangan sa Dios nung kaayo alang sa pagpapas pinagi sa pagpatiliwala sa pari. Kay kung ang masakiton maulaw pag-ayo sa pagpakita sa iyang samad ngadto sa doktor, ang medisina dili makayo sa unsay wala niini masayri. Kuyaw maresitahan kag di mao mga igsuon kay gimi-represent nimo ang imong sickness. So itug-an ng tanan diha sa pagsugid sa mga sala. Confession of sin. Kadtong nagatabon sa iyang sala, dili mauswag. Apan kadtong nagsugid sa iyang mga sala, makadawat og kaluoy. Panultihon 28:13. Kaupat, hugot nga pagtapat sa dili na pagpakasala pag-usab o paglikay sa kayugayunan sa pagpakasala. Unsa man ang mga kayugayunan sa pagpakasala? It could be tao, kung kanang tawana maduol ka na musurog imong dugo, o di ba kanang tawana dadon jud ka na atos kay layan, likayin na lang na, ayon lang na siya. Butang, kung nga butang kanang cellphone o sang padung is pornography, likay lang gani pang dili lagi na mga kuan niya. Dapit unya kanang beer house, ibaw may ka masyad kus kanal diha. Ano wana man jud ka, likay na lang. Likay, di ba? Hugot nga pagtapat, dili kay bago pa kang kubisal tuon na sa beer house. Dali ra kay kang nasihat sa bulsita. Ang malamon maglikay sa peligro apan ang buang-buang magpaduol hinuon niini. Doon na ko nabasa libro nga nipis kito sa nawa mo tanin to siya. Ningutana siya ba. Unsa kuno ta kalayo unsa kuno ta mag-drive kuno ta sakyanan. Unsa kuno ta kalayo gikan sa pangpang. Pila kun distansya gikan sa pangpang? Mo distansya ta. Ningon ta siya. Uy, why ko ang speakers? Ari ko speakers agi. Ingon ana may maglikay kita. Kay kung magpalabi ka pagduol niini, paakon ng imong kalag, ingon usa ka leon o malaglag ka. So, hugot ng pagtapat. Tikay na lang yun. Paghimong mga buhat sa penitensya, isip timaan, nga andam ka na nga mabuhat sa kabubuton sa Diyos. Kung sa gipabuhat ni Muspari diya, penitensya, ayaw lang ana, buhata dayon. Buhata dayon ako, ingon ko, Brad, humani mo diri ba mga G kani nya unang tao nga tan-aw niyo nakinanglan sa tabang tabangi dayon nya di man siya na magpabayang Ginoo padadaan sa kaniya di mo man nagampo pabulod diha din nangayo din ako tagaan sige ta kay gayon sa Ginoo magatuman sa iya penitensya da ingon na dili lang ano na kinanglan nga i-perform dayon mao na ti kalima epilogue. Hospitals are built because people have sick bodies, and the church builds confessional boxes because they also have sick souls. Regular confession prevents our sins, our worries, our fears, our anxieties. It is not easy to go into that box, but it is a wonderful feeling to come out of it. Bishop Fulton Sheen. Prodeo et Ecclesia. Salamat. Praise the Lord. Ako ting palaktawan ba kay maabot ug sa akong time man nga to sa muang taas kayo. Palaktawan ako tong ubang nitong kuan. Ano kay mga gift ko May kanako. Pigay kanang prepareo ra og sense ba. Oo. Ako lang ikuan. Nagsikulong nga mga ora.
Mumaora ba? Ako lang laktawan.